Crime In Report. Naglusad og paralegal training ang Integrated Bar of the Philippines kun IBP, Cebu Chapter ug Cebu Lady Lawyers Association alang sa persons deprived of liberty kun PDL sa Mandawi City Jail aron matabangan sila sa ilang mga kaso. Matod sa kanhi presidente sa Cebu Lady Lawyers Association, Attorney Regal Oliva, gikinahanglan nga ma-empower ang mga PDL labi na kadtong naulahi ang kaso tungod sa kakulang sa follow-up. Matod ni Oliva, kung ang ilang abogado dugay, sila mismo sa IBP ang follow-up sa tabang sa volunteer lawyers, 30 ka mga babae ug 75 ka mga laki nga PDL ang napagawas ni atong Disyembre 2024. Daghang PDL ang napadugay sa prisuhan tungod kay way nagduma sa ilang legal nga mga papeles. Pinaagi sa paralegal training, matuduan sila sa pag-file og legal documents, pagtipon og ebidensya o pagsabot sa ilang kaso. Dugang ni Oliva, personal nilang tuduan ang mga piniriso sa kaso sa illegal nga droga. Gituduan sila kabahin sa gikinahanglan nga ebidensya o gitas-on silang sentensya aron mahatagan sila og tukma nga kasayuran sa ilang kahimtang. Gawas sa legal nga tabang, naghatag usab ang IBP ug Cebu Lady Lawyers Association o Humanitarian Assistance pinaagi sa Humanity Behind Bars program. Isip pagsaulo sa National Women's Month. Nakadawat ang mga babae nga PDL og regalo gikan sa Cebu Lady Lawyers Association ug libre nga mga medical ug optical check-up, eyeglasses ug hygiene kits. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugan sa paghatod sa naguna ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.